29 kaadlaw na lang Pasko na po sa panahon na usab sa pagpanaygon. Sama na lang nining tulog ka mga maton nga manaygunay nga migamit silang band musical instrument sa ilang Christmas caroling sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Natlana mo kining tulog ka mga lalaking nagtugtog sa ilahang mga musical instruments, lyre, bass drum ug snare drum nga daw nagduyog sa paradas kalsada. Apa na naygon na day sila sa mga balay ug mga tindahan nga ilahang naagian. Tawag nila sa ilahang grupo Ismagol Boys. Kun ngano, wala lang daw. Apil sa miyembro si James Ursal, Christian Castro ug si Chan Lloyd. Managlahing Christmas carols ang ilahang gitugtog sa kada tindahan nga ilahang gidaygunan. Dunay mihatag og ginagmay, dunay usay mihatag og dako-dako. Pila kita ninyo kanasta? Di mo kuan sir say mingaw say kuan jud. Pila pinagagamay mihatag? 5, watag 5. Unya kinadakan Sa gatos ana. kumatigo pila tanan. Mga abot og mga kalibo kapin. Tumong sa grupo sa ilahang pagpanaygon, dili lang alang sa personal kung dili tinguha nila nga makapalit pa og dugang instrumento nga magamit. Gikan sila sa Barangay Pasil sa Dakbayan Sugbo, apan makaabot sila sa bisan asa aron ipaambit ang diwa sa Pasko. Si YDO, si Boyo Drum Organization. Yan karon, Kuan smuggle na mi sir. mago. Ay na may grupo. Gusto man nilagay mo? Kuan sa caroling mi sir, kundo ba. Okay, para unsa man Kay para mo i-build up ang mga instrumento ba. Magkundo may fans mi nya. grupo. Oh, na mi grupo. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.